Careful. You're brave, super brave. Baby, brave, brave, brave. Baby, super brave. Makulbaan ko ba upo ano sa siya. So ako natulog niya. Nag-flat good morning. So ganina nag-laboratory siya, nag-x-ray siya o nag-CBC. Kasi kung niya mabala ng result or huma. Dancing, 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 dancing. Kulo mo isang baby, nagdula sa iyong laser. I assume that we have in our police and our judiciary. All done. All done. Dari finger, ako. Dari finger. Hello! It's 5 a.m. the next day. Okay na yung hinga. Bago rin nagpaaso. Hindi pa brown siya. Oh, okay na yung hininga. Dili na kaya. Tapos naano siya tingog gamay. Good job ka mong baby. Super brave ka, you know. Super brave baby naman. Sisi. Yo boy. Dance sabi? Jenny on the bus go dance, dance, dance. Baby Kai sing dance. Dance, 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 dance. Oh, kisan. Thank you. Ano? Gani. Oh, wala. Si Ravi? Update! Oh, grabe sana. Oy, Ayog yun. untuk grade mo. Uy, si oh, dapat kayo sama doon. Gusto rin ng ulit. Yung ulit ko. Kurito si Mama? Ang kaling. Ang gira-gira. Nawala lagi siya. Hindi din na, second day. Sino sa pinitindog? Bawan. Bawal na rin o. Ako mga yung gusto.
Maray sa dyan na. Paraan nga, di na mo ilap. Oo. Kaya, may sugisig daw mo. May sugisig daw mo. Mag-iiyak kayo. Mic test. Daw, sakto ba na eh? Alulululung. Mag-check mic, mag-ano. Away ka na. Nabuli ka na. Lubit na bang gapong Sige na, para gusto mga isa na hilak. Very good. Yeah. Oh. Yay, no more. This is the uh-oh song. Think of you. What was that? No, peekaboo. Think of Naway. Udo. Cheers. Wala lagi mo nag-cheers. Cheers to tayo. Kaya, na-inbox siya. Nagdidi siya. Hindi po siya. Bye. Kana ba? Ilan kapila naman yung ng piece ba? O pa na nahurot na. Napa na sa lalong. Lang didi. Oh. Ikay. Paan kayo kambe? Paan? Ang Mahal ka. Sayo man. Racing. Nice. We're out na. Hello, ay, Now, grabe. baby. After 1 year. At least. Grabe. Uy, ay. Notification pa. Day, happy kayo. Happy ka siya. Happy nga, baby. Nawala na yan. Dextrose. Gani. Uwin sila sa dextrose. Eh, mana na ka? Diretso na taluwer. Tanong na sa hands, wait. Tanong na sa hands. Mana na. Diretso na taluwer. Yay! Diretso na ta.